nang mahitabo ani guys. Way gunang mahitabo kay inangano. Ang duha na mo ka kutsilyong dagko kan bitaw mura tawong panghiwa bitaw karne guys kan dagko nga. Mura kutsilyo gali puti siya. Duha sa kabuk ang klase kusina nga wa jud siya. Mo to sinaligan ko manguna ko arte basta baso to hinahinay punuan. Nawa jud nang ang ipang-ibot kay gahi man oy. Di jud pwede. Asa ka jud to? Kinsa ka jud nagkuha ato? Butibot na lang ko. Wa jud siya. Dito kagunaan ni ron. Mapungot bita aning magplano to niya di malahos. Saon na lang no ani. Plano na jud kay nga mangguna ko niya imbes magsugod na unta ko. Ay, asa ka jud to eh. Nagbuta kayo am tong gibuta unta to dito sa kilid unta. No may lain tao diri. Saan nawa man? Saan pagkaunsa kayong tao eh? Kibaw ka guys, ngano mangguna ko guys. Kay agahong cellphone malubat na. Palubat na ang cellphone. 20% na lang. Kinahanglan na ako'y mahimo aning malubat ron. Kinahanglan na ako'y mahimo nga mga lami pod. Siya tag cellphone ani. Ganihan nakalaban ako gamay. Di sa pwede masiro ko rong adlaw. Dapat ikalubat ani na ako'y mahimo. Sabi mo ano ani ron. Nga nawa pa sa kutsilyo eh. Wa sa ko'y mapangutan na. Sa mong tangan dito sa ilang itong duha unta. Diwa man nagtigbas-tigbas diri. Asa ka ro kutsilyo? Mangguna. Wa jud koy magamit. Aw sundang may nga na to. Wa jud koy magamit. Saam ni ron. Manghugas na lang ka ko rin gamay hugason diri. Kini na lang. Nakoy gamay hugason. Ang katong mga kuan nga angay katong mga butangan na bitok makuha itong pahugasan para na koy mahimo. Kay malubat man ko. Na maligo ko daan, maligo ko. Samtarang charge ko, maligo ko, manghugas. Kana. Ano nang man makata-kanta ko. Oh. Ana na lang. Kamu sa mahimo ron. Kinantay na ko na kung kuan, mangguna wa man. Labi pa malubat ka niya kay kuri-kurion. Kung sa mga magtunganga ka diha. Dapat ikalubat guys. Bilot ang trabaho kay para nga pulo cellphone. Wala po kayo naon. Kaya ko man. Nakapiyo na ko ganiha unta. Nakapiyo na jud ko. Ano pa rin mga tao eh nga. Ulit na mo to. Wa man siya mo tawag. Nga no, umupiyo na tanan naman ni mo tawag. Mura makahibaw sila manusog. Susugan po kayo siya. Man lang ni. Nagkuan na lang ko ani kay. Ha? 10. Lahat yun? Oh. Lahat? Oh. Ita. Yung ganiha lami na kayo. Tay na mahing pindot sa doorbell. Abtik po kayong bakod. Bisa mo pa pagpiyong kay nanad naman. Mo to. Doon na kumatuog kayo magkasakit na so. Mo ni karon mangita og pagi. Ang unang tatsog ko ba kay tagas na. Suko na sukuan ni ron. Asa ka suko silang hato yung butang ilawom. Makaguol sa ingana eh. Nadi ta pugsun pangguna di jud bugbot ang ginong mangguna ko. Di ko mangguna lang. Nya lang ko mangguna og kuan kanang makit-an rong sundang kutsilyo niya. Ngita ra ko pagi basta kilubat ako guys. Babay na lang daan. Nami gawa sig daigdaan guys kay hangin-hangin jud diri guys oh. Kita mo guys ang buhok. Ang tuyok sa atrikpan manggod ka init. Hapon na pud guys sakto na maligo. Hugas plato ana. Sakto po na lubat. Timing kayo tanan ba? Diba? Okay na to. Sig gunit cellphone kay sig madaot na itong kinabuhi ani. Sakto nga. Ngayon tanan ron. Nagkalubat cellphone guys. Daghan sa kong mahimo. Di kaya para ng uban nga bisang charge la. Tuwag ya po sig tunga nga cellphone bisang charge ang cellphone. Di oy taga na pag oras ang cellphone nga pahuway. O di ba pahuway ang cellphone. Ana ra na sayon. Mo to guys, mag-charge ako guys. Bye-bye. Kay maligo na ang inyong inahan guys.
kada adlaw ta maligo guys kay kabantay mo istorya guys nga gwapahan ni kuan oy. Sus di man to gwapa oy. Labaw ra man to usa ka kaliguan na ho. Labaw ra ko usa ka kaliguan. Uy, usa man paglabaw sa kaliguan, pasabot li ato guys. Ug maligo pod siya, mas gwapa pa pod siya. Di lang maligo. Mo nag-ingon nga ligo sa primi guys. Ay kuan man nang init kaayo. Sa mura magbibintaha to porma og maligo na ta, mura magbibintaha jud. Lahi jud sa di maligo. Kay sa una, di ko kumangan maligo gani sa una. Ang una sa kasimana ka usa ka maligo duha la ko maligo kaduha. Sa kasimana. Nya karon pa ko nakaamgo guys katiguang na ko nga di dito tama. Karon pa ta nang kuan ba. Bye bye guys. Bye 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 baby. Bye bye.